Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Ato siyang pasidunggan inintak na sa kabuntagon ng atong buhi nga Dios o atong gidayeg ang iyang mahal nga ngalan. Maayong buntag Toledo, maayong buntag Pilipinas ug maayong buntag tibuok kalibutan. Hindi na sab kita karon inintak na mga kapaglaom. Sa tunga-tunga sa semana, happy midweek kaninyong tanan o akong gi abi-abi ang tanan karong buntaga. Pangumusta ang inyong mga pagkabutang karon bisan asa ka mga dapit naminaw man kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio sets o ingon man usab kung ana kamo sa nagtamod sa atong live sa atong Facebook. Ako magaingon kaninyo nga maayong buntag o hinaot ang Dios nagapanalangin sa inyong tanan nga kahimtang sa inyong kinabuhi. So atong tagaan o pagtagad karong buntaga ang atong pagtuon pinagi sa pagpamalandong na sa mga pulong sa Dios nga ato karon nga kuhaan o pagtuon alang sa paghatag o pagdasig kanato karong adlaw nga sa bisan asa kita karong adlaw magtubang sa atong mga tagsa ka mga obligasyon sa atong mga responsibilidad. At least atong diuna ang pagtagad sa pagpaminaw sa mga pulong pinagi sa pagmamalandong aron atong masinati sa kanunay ang presensya sa Dios nga anaa sa atong taliwala kini. So maayong buntag kaninyong tanan, ako sab nga panangumustahon ang ato nga mga kaigsunan, mga kapaglaom nato sa bisan asa nga dapit. Binagyo dinhi sa iglesia sa mga distrito nato dinhi sa Western Cebu South ang ato nga mga iglesia gikan sa iglesia sa Loginsan sa mga Joshua family nga mga namulo diha. Ingon man usab ang ato nga mga kaigsunan diha sa Tutay, si Brother Efren Linyal, kauban siyang pamilya o kauban sa mga membro nato diha sa iglesia sa Tutay. May buntag kaninyo. Ingon man usab diha sa pinamungahan sa mga Undalog, Silion family, Ma'am Ruby, may buntag kaninyong tanan, kauban sa mga membro, mga Mireles family. O ingon man usab diha sa Anupog, atong mga kaigsunan, mga Villasorda family, Cabante family, uban pa sa mga membro nato diha may buntag kaninyo diha. Ingon man usab ang ato diha sa Lamak, may buntag diha pod sa Sagay, may buntag Brother Ronnie, kauban siyang pamilya. O ingon man usab dinhi sa Pandakan, mga Igay family, uban pa sa mga membro og sa Pandakan Brother Karing Carbilido. Diha sa dinhi sa Loray, Brother Ray, kauban sa tanan nga mga membro nato dinhi, may buntag sa Sangi, may buntag sa mga kaigsunan o sa mga kapaglaom, mga Mahinay family, ingon man usab Mochia family, Gerson sa Miao o ingon man Brother John Tagalugon, mga Lifuyo, kauban sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Dili na ko matasag-tagsa pag sangpit ang inyong tagsa-tagsa ka pangalan tungod sa kahigipot sa itong panahon o oras. Ato sab nga tambayahon ang ato nga kaigsunan diha sa Lumblog, mga kaigsunan nato nga mga membro na nato siya sa Lumblog, may buntag ingon man dito sa bahin sa iwawaw nga dapit gikan sa Katabako, may buntag Brother Barolo Roy o ingon man si Brother Pretos.
buntag sa tanan nga mga membro sa diha sa Lutupan sa mga Carbiledo family, Brad Carding, o ingon man sa mga Ferrer, Sister Gloria, kauban sa pamilya, o uban pa na to nga mga elders diha sa Lutupan, may buntag Kasoy, mga si Brother Kurt Capareda, si mga Basalo family, uban pa na tong mga membro diha, mga Balataria family, may buntag kaninyong tanan. Labaw sa tanan nga resad sa ato nga kaigsunan sa Captain Claudio nga na ako diha na membro. May buntag sa mga Rosalita family, Abiliana, Ubeda, o uban pa nga mga kaigsunan nato nga membro diha sa iglesia sa Captain Claudio. Ako pamilya ako sab nga Sang Piton, sister na din akong pinalangga asawa, kauban sa akong mga anak, ako o kaninyong tanan mga kapaglaom nga dili na to matagsa-tagsa ang inyong pangalan, may buntag kaninyong tanan kinsa man karon nga minaw sa ato nga pinasahi nga pagsibya o pagtuon karong buntaga. Ako sab nga Sang Piton, akong suod nga amigo, igsuon sa pagtuusap, Brother Solomon Rosalita, may buntag diha brad, may naut pa nga nagmatana ka karon og naa ka naminaw sa inyong nahimutangan karon. May buntag usab Pastor Landring Caballero sa lain nga pundok usab nga akong amigo na sa Pansil, kauban sa iyang pamilya Sister Narda. May buntag kada adlaw, kada buntag maminaw gina siya sa pamalandong, kauban sa itong mga kaigalaan o mga kaigsunan diya sa Pansil, mga Kabusas family, may buntag. So kaninyo na lang tanan mga kapaglaom, may buntag o ingon man usab diha sa ato nga isla nga dapit sa Negros, gikan sa Negros, sakop sa Negros Occidental o sa Negros Oriental, sa atong mga kalungsuran diha, mga sa mga kabutiran diha sa dapit sa Negros, kutob sa maabot nining maong tingog, mayong buntag kaninyong tanan. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Atong basahon mga kapaglaom ang ato nga teksto karong buntaga nga makita dinhi sa naunang Samuel 2:3. Mao kini ang ato karong kitext nga atong kuhaan o pagtuon sumala sa nasulat dinhi. Ingon dinhi, kay si Jehova may usa ka Dios sa kahibalo, og pinaagi kaniya ang mga pandihok kinatimbang. Kay atong kablihan ang atong pagtuon pinaagi sa pag-ampo mga kapaglaom. Among ginaday ginhimaya namo ang imong mahal nga ngalan o Dios. O nagtawag kami kanimo karong buntaga, nagahangyo nga imong ablihan ang among mga hunahuna og salabutan, tandugon nimo ang among mga kasing-kasing, tagaan usab nimo kami og kaalam karong naa sa kabuntagan. Samtang kami magahimo ni ining pagtuon, among masinati ang imong presensya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Tabangi kami Ginoo, tabangi sab ang nagatan-aw og nagapaminaw karon pinaagi sa mga radyo, pinaagi sa Facebook. Manginaot kami nga sa bisan asa nga dapit sa tibok kalibutan karong adlaw, ikaw magapanalangin sa imong mga katawhan o magahatag o kahayahay kalipay kalinaw taliwala sa among pagpuyo ninyo ta. Amo kining gipangayo amahan uban sa pagpasaylo sa among mga kasalanan, kining tanan among gipangayo sa ngalan ni gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, ato sang tagdon mga kapagdaom sa dili pa ta magtuon ato sa paminawan ang sa kamatawang nga awit nga atong ihanik ni nating program. Sa kinabuhi kanunay may makusog nga bagyo, ang Ama
sa Diyos. Inigahuman sa Baguio ang balangaw makita, di maan dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Wada ang kahadlok nimo o gayaw pagkaluya, bisan ang kinabuhi mo sa kangit linisan ang panaw mo padayon na ligo na ang pagtuo, kayang Diyos mao ang gugma nga musidlak kanimo. Inigahuman sa Baguio ang balangaw makita, di maan dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Inigahuman sa Baguio ang balangaw makita, di maan dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Di maan dili malimot ang Diyos sa iyang gugma. Okay, padayon ta mga kapaglawom sa ato karon nga pagatunan. Aniya dinhi ang ato nga topic karong buntaga. Ingon dinhi gitimbang sa timbangan sa langit. Ato kini karon nga matunan kung unsay ipasabot nini mga kapaglawom. Kung unsang klase sa timbangan nga nasa langit nga mao'y motimbang sa ato nga tagsa-tagsa ka kinabuhi sa itong mga kinaiya, sa itong mga nabuhat. Timbangan ba ni sama sa makita na to nga naa sa kamerkaduhan nga dunay timbangan nga to makita kung unsa nga klase nga timbangan. So ato kini nga karon nga masayran o makatunan kung unsa sab ka importante kining ingon nga timbangan nga diha timbangan sa langit. Okay, mao kini sumala sa ato nga gi basa ganiha nga teksto nga mao'y nahimong kitex nga makita diha sa naunang Samuel 2:3 nga nagkanayon kay si Jehova mao'y usa ka Dios sa kahibalo. Pinaagi kaniya ang mga panlihok kinatimbang. So ang gitimbang dahil kapag lawom diha sa langit ang ato nga mga lihok, atong mga binuhatan mao'y ginatimbang. Okay, matod pa sa ka libro nga ato karon nga pagdikuhaan o usa ka pagtuon nga dinhi nato isandig ang ato nga paghagpat ni ining
pagsabot niining buntaga sa ato nga topic itimbang sa timbangan sa langit. Matod pa dinhi nga ang Dios mao usa ka Dios sa kahibalo. O diha sa iyang pulong gipaila siya nga nagtimbang sa mga tao sa mga kalambuan sa ilang kinaiya o sa tanan nilang mga motibo bisan pa kini maayo o dautan. So ang gitimbang mga paglawom matod pa sa usa ka sinulat. Sinulat Mrs. White. Ang kalambuan sa kinaiya o kung man sa ang mga motibo kung unsay atong mga motibo sa atong kinabuhi bisan pa kini maayo og dautan kini gitimbang mga paglawom diya sa langit. Kung atong handurahon ang atong kinabuhi kita ray nasayod mga kapaglaom sa atong pagbana-bana sa ato nga hunahuna kung sa atong kinabuhi unsa may naglabi pagkadautan o pagkamaayo. So kita ray nasayod niya ni mga kapaglaom kita may naka-estimate kauna-huna sa atong style sa atong kinabuhi dinhi sa yuta kung unsa ang atong kinabuhi dinhi sa yuta kung unsa may bugat mga kapaglaom ang mga binuhatan natong maayo o ang binuhatan nato nga dautan. So atong evaluaton mga kapaglaom ang atong kinabuhi karon tungod kay matod pa nini sa atong pagtuon unya walay butang nga matago sa atong matagstagsa ka kinabuhi bisag unsa ka sikreto ang atong mga gibuhat dili kini mahimo nga dili kini mabasa dili kini mahimo nga dili kini makit-an diha sa Dios mga kapaglaom. Mao na nga maabot ang panahon nga kining tanan ato gyung atubangon ang husay kung hay bugat mga kapaglaom diha sa tubangan sa Ginoo kung hay daghan sa tubangan sa Ginoo ang maayo ba o ang dautan. Matod pa dinhi sa katapusan dinhi sa atong pagtuon matod pa dinhi alang sa walay katapusang kaikag sa matag usa ang pagsusi sa iyang kasing-kasing o sa pagpauswag sa matag usa ka bahin nga hinatag sa Dios. Pahinumduming ang tanang walay usa nga motibo sa kasing-kasing ni bisan kinsa nga tao nga dili makakita sa Dios sa dayag. So man akong giingon kaniha nga paglaom nga walay butang nga matago sa Dios. Kining tanan mapadayag diha. Okay, mao ni nga ang usa ka goal nato ang sa atong pagkabuhaton pagsusi sa kasing-kasing. Kung nag-uswag ba ang atong mga hinatag mga talento nga gihatag sa Dios ato ba kining gigamit mga gasa ato ba ning gigamit o ato ba lang kining gipasibayaan hangtod nga mawala kini mga kapaglaom o hangtod nga makaplagan kita sa langit nga nakulangan diay. Mao nang ingon nga pahinumdumi ang tanang walay usa nga motibo sa kasing-kasing nga bisan kinsang tao nga dili makita sa Dios dayag. Kung ang atong mga hunahuna ang atong mga motibo diha sa atong mga gibuhat kung unsa kanang motibo mga kapaglaom kanunay kanang gibasa sa Dios kung maayo ba kana o sangputanan. Mao ni nga ang mga motibo sa matag usa ka tawo sa mainampingon gitimbang ingon nga ang matag padulngan sa tao nasandig ngadto sa resulta niini. Dili kini nato kalimtan mga kapaglaom kini sa ka pamahayag nga bisag unsay atong mga motibo unya ato kining gibuhat muani kini mga kapaglaom o resulta. Naagi kay anihon nga consequences niini, no? Kay ang tanang buhat naagi nay
imong anihon mga kapaglaom. Maningini matod pa ang Dios sa langit walay usa ka laraw bisan unsa ka komplikado o usa ka motibo bisan unsa ka maayong pagkatago nga dili niya masabtan sa dayag. Iyang mabasa ang sikreto nga mga paagi sa matag usa ka kasing-kasing. Sa kini ka dili kini nato kalimod mga kapaglaom, dili nato ni kalimtan kining maong pamahayag nga bisan pag unsa ka tinago sa kapagtago mga paglaom dili mahimo nga di kani masabtan sa Ginoo. Saka bisag unsa kini ka sikreto nga pinaagi sa matag usa nato ka kasing-kasing dili mahimo nga dili kini makita sa Dios. So mahimo nga magplano ang mga tao ug hiwi nga mga lihok alang sa maabot sa pangunahuna nga ang Dios dili makasabot apan anang dako nga adlaw kung buksa na ang mga libro sa libro ug hukma na ang matag sa katawo sumala sa mga butangan na sulat sa mga libro makita ang mga nahimo sa mga binuhatan. Mo ni nga dili ginato ma deny mga kapaglaom tungod kay ang langit dunay mga libro diha nga ginasulat ang record nato sa atong kinabuhi sa atong mga binuhatan dinhi sa yuta. Usa sa tulo ka libro mao nang libro sa handumanan. Nga diin ang ato o ang mga manulunda sa langit nagtabang o record niini nagasulat bisan pa kung imong basahon ang usa ka libro sa sinulat ni Mrs. White nga kanang gitawag og The Great Controversy. Imo makita ang atong mga asta ang atong mga pinulungan kina-record sa mga manulunda. Muna nga sa hukom sa langit mga kapaglaom panahon sa husay mga kapaglaom wa kay kadinay tungod kay ang tanan nasulat mga kapaglaom. Ang imong mga gipanulti, ang imong mga lihok, ang imong mga buhat dinhi nga maayo bisan pa ang dawtan gina-record ka na dito mga kapaglaom. So, ang mga libro sa langit, ang imong ngalan kung anata sa maayo nga kahimtang sa kinabuhi nga Kristohanon, ang atong ngalan masulat kanunay sa basahon sa kinabuhi. Ngunya kung mapala na sa basahon sa kinabuhi adto ka masulat sa basahon sa kamatayon. Mao na nga ibase kini mga kapaglaom sa atong record dito. Matupad dinhi adunay daghan nga mga kinahanglan nga mutagad sa pulong karon nga kini gitawag og tikil. Imo ni makita mga kapaglaom diha sa Daniel 5:27. Kung imo ning hagpaton o aninawon kining mga gisulat diha kung sa ning tikil, ang tikil mga kapaglaom ang hubad niya nagitimbang diha sa timbangan o nakita nga kulangan. So sa kini ka experiences o sa kahari nga nipuli kang hari Nabucodonosor, si Hari Belshazzar nga gibadlong siya sa Gideos o gipa dangatan siya usa ka sulat diha sa bungbong di gid ni masabtan. Nya samtang yang gitawag ang tanan nga manalagna o si Daniel na may naghubad nini o gisay-say ni Daniel mga kapaglaom ang kahulugan sa word nga tikil. Ang nasulat dito mini tikel aparsen nga ang words nga tikil gitimbang diha sa timbangan o nakita nga nakulangan. Nga naman yung usa ka experience niya mga kapaglaom tungod kay kini si Hari si Hari Belshazzar sa kahari nga mao inipuli siya ang amahan. O buwa siya ka maliksyon no ingon ta wa siya kakat-on kun unsay nitabo siya ang amahan. Nga ang iyang amahan nga nagpagarbo sa iyang kinabuhi, nagpatuyang sa mga pag-abuso
nagtuyang sa iyang pagkadautan nahimong ang kinabuhi ni Hari Nabucodonosor nahimong usa ka alaot nga tao. Nahimo siyang ang iyang kinaiya, ang iyang kabuot nisangko ngadto sama sa mga mananap, no? Mukaon na lang kato siya sagbot tungod sa nahitabo ni Hari Nabucodonosor nga gibadlong sa Dios. Ug si Hari Belsasar nga nipuli niya wala siya kaamgo niin. Mao na nga giptagaan siya og usa ka sinulat diya sa bungbong nga paglaom. Nya gibadlong siya og sumala sa pagsaysay ni Daniel nya ang iyang kinabuhi ang iyang mga adlaw inihap namang nakita nga gitimbang sa timbangan ug nakita nga kulangan siya ug ang iyang gingharian mabahin sa dukha mahiadto sa Medo ug sa Persia mga kapaglaom. Ug kining maong kasaysayan ng history sumala sa gisaysay sa gipakita sa Dios ngadto kaniya wala gyud ni mapakyas kapaglaom. So ingon ni ana ang atong dangatan sa kapaglaom nga ang atong kinabuhi ginatimbang, ang atong kinaiya ginatimbang diha sa langit. Ang balaan walay kinutuban dili mausab ang balaod sa Dios nga maoy sukdanan nga niini usayon ang tao. So unsa day sukdanan sa timbangan mga kapaglaom? Kung imong tanawon mga kapaglaom, no, ang dunay mga signs panalitan mo sulod kag mga ospital imong makita ang signs nga kana siya nga lugar usa kana ka lugar sa institusyon sa medical nga makita nimo ang usa ka sign nga dunay kana bitawng bitin nga dunay murag mulikos ngadto sa usa ka kopa. Mao na siya signs nga usa ka institusyon nga medical. Kung ari po ka sa kining sa justice, kung ari po ka sa court, imo po na makita ang usa ka sign nga diya nga naitimbangan nga imo makita. Na sa to pa nagpasabot nga nga justice. So nini ang timbangan mo ni sign mga paglaon diya sa paghusay diya sa korte apan dinhi sa atong nga tun-an ang sugo o ang napulo ka sugo mga kapaglaom maoy basihanan diha sa timbangan sa langit mga kapaglaom. Mao ni nga buhata ug ayaw kini nga balaod gilangkob sa dakong prinsipyo higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon. Sa kini ka pag-summarize mga kapaglaom sa napulo ka sugo. So ang napulo ka sugo gi-summarize ka na nga nahimong duha ka dagko nga punto diha mga kapaglaom. Mao ang imong paghigugma ngadto sa Dios ug ingon man paghigugma nimo ngadto sa isig ka tao. Timbangon ang tao sumala sa balaang balaod sa Dios nga kaplagan nga kulangan. Apan kining timbangan mga kapaglaom kining napulo ka sugo o ang kasugoan sa Dios dili kini maoy basihanan sa unsa o kini dili kini basihanan sa atong kaluwasan kundi basihanan lamang kini sa atong mga binuhatan sa atong mga pagtuman kung atong gituman ba gibase dinhi sa napulo ka sugo. Unya human na ingon nini ang manluluwas naghimo sa ato ang sa ingon ni ana ang manluluwas mahimo nga atong maangkon ang saad sa may saad o sa sanglit matarong man kita pinaagi sa pagtuo kita may pakigda itay na sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa na to dinhi sa Roma 5:1. So mao ni mga kapaglaom naghisgota og timbangan sa langit ug dili na tumalalis nga ang atong mga record sa atong binuhatan napatik diha sa langit pinaagi sa mga isulat diha sa libro sa handumanan nga maoy basihanan unya sa paghusay nato husayon na kita diha sa langit nga karong panahon na
naghinusayay na diha sa langit mga kapaglaom. Nagsugod na ang hukom nga investigatiba nga gihimo diha sa langit mga kapaglaom. So nining wala nindot pa kayo sumpayan mga kapaglaom mga ato karon nga pagtuon. Pan pagkagamay ra gyud sa atong panahon apan ato na lang ingnon nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan niya nga mga kaayo o sa atong pagtuon nga gihatagan kita kaalam sa pag saysay sa pagpamalandong ng mutaga ngon man sa batos ang pasalamatan ang di na to kalimtan ang Central Visayan Conference ni pagpangulo ni Pastor Charles Nogra atong presidente ingon sa natong communication director si Pastor Leonard Arangues ang atong station manager Pastor Efrain Ortiga ug ang atong production manager si Sir Dwayne Claves. So nabanan sa inabagan sa ato nga mga media missionaries nga mao'y naghatang usab og pag abag nining atong istasyon. So ato kini tapuson mga kapaglaom nga atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Noon Diyos, samahan nga balaan, makagagahom sa tanan. Salamat sa kaygayonan, salamat sa pagtuon nga among nasinati karong buntaga. Nakapamalandong kami Ginoo sa kahimtang sa among kinabuhi karong buntaga. O nasayod kami nga among sugaton kanunay sa among kinabuhi o magatubang kami og dakong husay diha sa langit. O ginatimbang ang among mga buhat, ang among mga kinaiya, ginatimbang adlaw-adlaw. O among tamod sa among kinabuhi nga kami kulangan Ginoo. Busa hingpita kami diha sa imong atubangan. Tabangi kami Ginoo sa paghingpit sa among kinabuhi. Ikaw magapanalangin sa mga pulong ang mga natinilain ng mga kaigsonan, mga kapaglaom na to namo nga nagatamod sa mga pagtuon. Among isalig ang tanan kang buntaga diya kanimo sa ngalan kaong Jesus. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsimbiya sa mensahe sa paglaom nga sige sa Ginoo sa Kristo mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.